Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay nilang hapustang sugilanon, si Playgirl o si Nonchalant. May ingon gyud ni Ana Eli. Sayo nga mo pakita og sintomas ang babae nga nagsabak. Og mo na nahitabo na ko, di ba, Lula? Nading ay. Kanong sama ka magpa-prenatal, day? Mao ka na nga itong lakon karong adlaw, Eli. Dili. Ubanan minimo niya na, pengon sa doktor. Aron matsikap siya. Doktor? Facundo, dili na kinala nga mo ato pa kita og doktor. Dili na lang. May sentro man kita din sa asyenda, di ba? I insist. I want what is best for my child. Busa, magpakita kita sa saka ubigay ni. Ay bugasto pag mo adang pa doktor. Kadi adto sa among panahon dili uso ang doktor. Mananabang ra, pero maayo man ang among pagpanganak. Wapay gasto. Di ba kinahanglan mo gasto gud og dako? Mao nga dinhi na lang sa sentro si Ana. Ako na'y muuban niya aron sa ingon di ka malangan sa imong gibuhaton, Facundo. Oh no. That's not gonna happen. Timahay mo nga sa sentro lang magpa-check up siya na sa umaabot ng mga anak. Mao gyud. Anak ko gasindero niya, sentro magpa-check up. Agay! Ili? Agay! Yan ang bata, oy. Ato na niya mataw sa usa ka labing mahal nga ospital, dili ba yan, ha? Pero at the same time, gusto ba si Lula? Di na kinala mo gasto pa kita og dako. Kay may mo mang sa sentro na lang. May midwife man sa diha. Og mag-anhaan mo sa doktor kada Miyerkules. Og mas gusto na ako nga diha lang sa sentro. Kay dili ko ganahan nga mo biyahe og layo. Murag mustamot nga maglain ang akong kabuhi. Tay, uy, ambot ini, uy. Murag kasukaon mo ko kanunay ani. Kasukaon kaya na? Oo. Pitili mo kaon sa tusino, giparisa mo ginubugbuad o gitlog. Okay go manay no. Gibalin ako ng undang tiil. Unya ka lang, ha? Ay, ingon gyud ni anang uban nga nagsabak dong Facundo. May uban nga mawad-an og gana sa kaon. Ang uban usab gana usab kay nga mukaon. Murabag kada minuto gigutom. Ay, depende na ka na susugo sa bata sa ilaw sa tiyan. Hala, manampok makakuin ni Lula. Ayaw lang pud palabi og kaon. Kontrolahan lang gihapon ng imong kaugalingon. Dili magpada sa diktar sa bata sa ilaw, Miana. Ganahan pagid unta ko nga mukaon bitaw Lula ay. Pero kuan man god. Ay, apo. Murag kasukaon na basta ko. Diha ka na lang, apo. Ay, ayaw nagsundi siya na natural na yun ka na sa mga nagsabak nga magsuka-suka. Lain yun ang ilang pamati sa ilang ginawaan. Mao nga mas maayo nga di na lang yun siya o na pabiyahion. May doktor man sa sentro sa sunod semana, sa adlawng Miyerkules. Mao nga sa sunod semana na lang ipa-check up siya na. Ako na mismo ang muuban niya. Why kaso kay kapay pa man ka ng iyang tiyan. Di kinahanglang magdali sa pagpa-check up. Sige. Apan kinahanglan paghihapon siya nga magpa-check up sa usa ka private nga ubigay ni. Sige. Ikaw ang bahala. Salamat, nakabiya na gyud sila.
Shit! Kalisod ba ning kanunay ito magpagkarniinan nga naglain at lawas, Lola, oy? Nasugdan mo na ka na. Kinahanglan nga imong barugan. Pero Lola, unsa ko naman lang kung dadon ko niya sa iyang kaila nga doktor, mabuking ko, Lola. Kana ang kinahanglang imong mapugngan samtang wa pa kamo makasal. Lola, Kasal. Kasal ang mamahimong solusyon aron mahunong na ang imong pagpakaaron inot. Masayo na lang ang pagpatuo nga nakuhaan ka kung makasal na unya mo. Bro, kanina bro ka napadagan sa musakyanan. Pero murag wala kita klaro asa kita paingon ani. Asam kita. Bro, tepa. Sige lang kong tabi din eh. Pero ikaw, sila pangago. Huwag tingog. Pero maglapos-lapos na yung mong pranaw. Pagtarong ba? Asa ta paingon ba? Oh, tayo pa lagi. Oy, asa lagi ta? Saka naman ka din eh. Bro, pagtarong ba? Uy, kagamay na ning kalsada niya ito gisubay ron. Pang isig kakili din eh. Asa ta oy? Uy, bro. Dili mo gusto mamatay. Pagtarong ba? Panabla ni mo? Kung di ka gusto mo pagkasal, ayaw lang pagkasal. Wa may mahimo siya na anak, ha? Kung dili ka. Bro, hinay ba? Hinay, noy! Di ka naman doon siya na! Agad! Sa itong gingon. Ha? Usbay mong gingon. Ha? Kuan? Wow, uy! Ako itong kadlok mo nga nakasulti kong sama to. Down. Matod ko kanaog. Ano din eh? Ano naman? Bro, inigabdi na ko sa pultahan, no? Mura kong mahagbong sa pangpang kay gamay lang kinikuha nga. Tagag ko eh. Lisod kayo. Manaog ka o ako mismo ang kanlat nimo. Gikan din sa imong gilingkuran. Naog. Masa yun? Naog ko ha? Sa kakabuhi na kuha nila. Hindi ko din iskilid, be. Baling ko sluyo sa kanan. Ang kanawag sa siya eh. Ano maganing? Nanganaog mo, be. So ginahuna niya akong bro, uy. Hindi namin mimuno ng isigakilid, pang-pang. May muro ba kung unaha lang yun? Kanang dili na pang-pang ba? Ay. Now tell me the truth. Ha? Ano ta? May tungod sa imong gingon kagani. Bro, butan. Bro, saan ka? Ay, kukilyuhi. Sultihan ko nimo sa tanan mong nahibawan kung di ka gustong ihagbong ta kadinis pangpang. Love. Yung mukaon pa ko. Ungiti pa ko. Matod ni mo nga kayo na ni mong mulakaw. Dili na ingon anak kasakit ang imong kilid nga ilihok-lihok. Gani, gusto ka nga madali ang atong kasal, di ba? Oo. Gusto ka. Kay excited na kay ko nga makasal talap. Ungitin ako. Makahimo ka na sa pagpakasal. Pero ang paghungit sa imong kaugalingon ug pagkanaog gikan dinhi paingon sa kusina, di ka makahimo. Dili pa nga sobra ng imong gipabuhat nako? Sobra? Dili, uy. Bantay ka. It's sweet. Kanunay ko ni mong ngangitan. O, ani pagid mismo sa akong kwarto. Nga ato na niya kwarto sa sunod semana. Ani hinaw niya ta dinhi maginungitay, permi. Himuon gyud ay ko nimong ulipon unsa no? Abi ko pag himuon ko nimong Rayna. Oo. Maong bitaw. Rayna tika. Og ako ang hari. Dili ba nga mas taas ba ng hari kaysa Rayna? Wa pa ko malimot sa akong saad nga silbihan tika. Kung maminyo na ta.
Pero, kabantay ka. Gusto sab ko nga musilbi ka usab na ako pinaagi ni ini. Gusto ko nga hungitan ko nimo. Batay kaon ako. Christian, Ngangan ako. Pila ka semana na usab nga wa ako magagawas-gawas gikan din eh. Gusto kong manuroy kita sa mall. Kabantay ka. May pamaliton ta. Pero sa dili pa, gusto kong mubisita o nata sa opisina ni Lolo ni mo. Aron, ako na mismo ang mapayabaw niya sa umaabot ang kasal sa Lunes. Christian. Mao na ba kining tanan kong pirmahanan karong adlaw? Yes, sir. Okay. Tawgon talangon niya ka kung may lain pa kong kinanglanon. And please make sure na mapadaanan nimo ang token of gratitude to Mr. Herrera. How could you do this to me? How? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!